tiyagan mga kaigsuunan ining kabuntagon. Hallelujah. Praise God. So ablihan na to ang atong mga Bible, mga kaigsuunan, Matthew chapter 26. Reading sa verse number 41, mga kaigsuunan. Hallelujah. O pasalamat tas Ginoo, mga kaigsuunan. Praise God sa atong mga kaigsuunan. Amen. Nga padayon nagasubaybay ni atong programa sa simbahan nato. Praise the Lord. Sa adlaw-adlaw nato nga Bible study. Praise God. Hallelujah. Pinaagi sa live streaming. Kinsa may nakakita ninyo, nag-abli ba mo sa inyong mga live streaming? Inigabli nyo sa inyong cellphone, mga kaigsuunan? Kinsa nakakita? Wala pa mo kakita? Wala nakakita dire nga adlaw-adlaw na tayo buluhaton? Okay. Abot manggani sa gawa sa nasod, mga igsuon ng atong buluhaton, no? Atong Bible study kada adlaw, buntag og udto og gabi. Ato ning gihimo, mga kaigsuonan, pinaagi sa social media para mapaabot nato ang tanan, mga igsuon ko, bisan pa mas mga pagtulunan sa pulong sa Dios ngadto sa ato mga kaigsuonan nga naa sa mga lagyo nga mga dapit. O bisan pa mas sa mga dugol nga naghawid kanunay, mga kaigsuonan ko, sa mga gadget. Praise God. Hallelujah. Nang gituyo nga maghimo tagbuluhaton gayod matag adlaw, mga kaigsuonan, sa ingon ni ana. Praise God, kanunay ta, mga kaigsuonan, madungagan mga pagtulunan dinhi sa atong kinabuhi, ilabi na nga kita nagpaabot sa paghulat sa atong Ginoo, mga kaigsuonan. Praise God. Are you ready, mga kaigsuonan, sa pulong sa Ginoo? Okay, palakpak sa nato ang atong mga kamot. Ugusab sa atong YouTube channel, mga igsuon ko, sa matag Miyerkules ug matag Domingo, og sa mga Bible study usab nga gina-upload nato sa atong YouTube channel, og dako kining kahimuan nga napaabot nato ang mga mensahe sa atong Ginoo, pulong sa Ginoo ngadto sa tanan nga mga kaigsuonan. Praise God. Og diha nato na meet sa atong broadcast, mga kaigsuonan ko, nga naaday tay mga kaigsuonan nga naana sa Manila, dugay na unya way simbahay, naa sa gawa sa nasod, mga igsuonan narbaho, wala na simbahay. Diha nato sila na kita, mga kaigsuonan, pinaagi sa social media. Og naghimo sila, mga kaigsuonan, sa pagpalo sa pulong sa Ginoo, og ako silang giignan nga bisan naa mo sa layo, tinguha agyud ninyo kanunay nga kamo makapangalagad gyud sa Ginoo, kay ang atong kapanahonan karon naa na sa duol nas pagkatapos, no? Duol nas katapusan. Hinungdan nga bisan naa mo sa lagyo, pangalagad gyud mo, pangita gyud mo simbahan nga makasimba gyud mo sa Ginoo. Praise God. Kita pong naiya sa dugol. Praise God, dili ta magkaluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Tanang naa dinhi sa dugol, mga igsuon, maingon dalay gud ang Dios. Praise God. So ayaw kaluya sa pagsimba, ayaw kaluya sa pagpangalagad. Ako ning kanunay, mga kaigsuonan ko, maghimo ta niini og programa akong nakita nga dako po nig katabang nga every time nga natay panimbahon, praise God, agi kinahanglan nga 100% nga makasimbatang tanan, mga igsuon, gawas anang naay mga gibati sa lawas. Pero kung wala lay gibati sa lawas, mga kaigsuonan ko, walay mga balatian, kinahanglan nga moabot gyud ta sa simbahan, presente gyud ta panaw sa panimbahon. Unsa nga adlaw na ang atong panimbahon, Miyerkules, dapat moabot gyud ta sa simbahan og Miyerkules, no? Atong kuan pa hibalo ang tanang kaigsuonan nga naa karon dinhi. Praise God. Ang tanang kaigsuonan moingon amen. Atong batasanon nga Miyerkules, kung Domingo ang atong nabatasan nga moanhira sa simbahan, idugang nato sa atong pamatasan ang Miyerkules. Kadungog mo nako. Kadungog ba mo nako, mga igsuon? Kaya ninyo Miyerkules nga naagyaw 100%? Hello. Kung naata diri na sa dugol, pero kung tuata sa lagyo, wala na problema na, mga igsuon. Pero kung naalang sa dugol, naalang ta sa kasiklan, mga kaigsuonan. So Miyerkules, no, maabot manganing taga-Durian, mga igsuon. Ang walay paltos diri sa attendance sa Miyerkules, mga kaigsuonan ko, walay lain si Brother Berto Kipkipan og iyang sakop, no? Layo ni siya, sa Durian ni siya. Pero naay mga dugol nga kanang dili gyud kaabot og Miyerkules. So hinaot akong kuan sa inyo, ang akong pahibalo sa inyo nga Miyerkules, dili man pud nadugay ang atong midweek, oy. Ang atong midweek duha ra man ka oras pinakadugay.
Tagain ninyo higayon ang Miyerkules. Makalaom ba ko ninyo mga igsuon? Makalaom ba ko ninyo nga taga Kasiklan? O kanunay nato ni i-promote nga Miyerkules kung daghang kaayo nagsubaybay nato sa live streaming nato. So ato pong batasanon nga Miyerkules moabot gid pud ta diri. Kaya para nindot mag-usa ta mga kaigsuonan. Makalaom ba ko ana sunod Miyerkules? Makalaom ba ko ana sunod Miyerkules? Okay. So atong tanawon, i-attendan sa pud nato ang Miyerkules. No, kung kinsa ning mga aktibo, mga kaigsuonan, atong paningkamutan kay kanang Miyerkules igsuon ko importante man pud na nga bahin. Pagsimba gyapon na sa Ginoo mga kaigsuonan. Okay? Hallelujah. So salamat sa atong Ginoo. Praise God. Matthew chapter 26 verse 41. Ingon ang pulong sa Ginoo. Watch and pray. Everybody say watch and pray. Kusgo na to, tanan mo ingon, watch and pray. The Bible said, watch and pray so that you will not fall into temptations. The spirit is willing, but the flesh is weak. Okay? Muna yung atong keyboard sa pagtulunan karon mga igsuon. Ako ning utrohon pagbasa. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Kitang tanan, mulitok ta, repeat after me. Watch and pray so that you will not fall into temptation. Kusganin nyo, the spirit is willing, but the flesh is weak. English mga pastor, wala makita makalitos ana. Atong Bisayaon. Okay? Pagtukaw o pagampo, kusga? Aron dili kamo madaog sa pagsulay. Ang espiritu kusgan. Apan ang unod luya. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Ana? So, sabot na natog maayo? Nasabtan na maayo ang atong gibasa. O ang espiritu kusgan. No? The spirit, mga kaigsuon matos sa English, the spirit is willing. Ang espiritu andam kanunay. Kusgan ang espiritu apan ang unod luya. So niata sa atong pagtulunan karon, praise God, alang sa tanan nga niya karon dinhi. Praise God. Pagtulunan mahitungod mga kaigsuonan ni ining gitawag backslider, backsliding. Tanan mo ingon backsliding. Ang buti pasabot aning backslide, pagtalikod, pagbiya, pagundang, balik sa naandan nga gitawag binuhatan. Mo na gitawag backslide. No? Backsliders, tao nga niundang na sa pagsimba. Tao nga niundang na sa pagtuo, pagpangalagad sa Dios, gitawag nag-backslider mga kaigsuonan. Kay moadto ta karon mga kaigsuonan kung unsay gisulti mahitungod sa backslide nga naa sa Biblia. Unsa may gisulti sa Biblia mahitungod sa backslide? Okay, ang tanan mo ingon backslide. Okay, unsay gisulti sa Biblia mahitungod aning backslide? Ang Biblia nagaingon mahitungod dining backsliding mga kaigsuonan ko. Glory to God. Atong matan-aw atong masabtan karon ang gisultis bala ang kasulatan mahitungod sa backslide. Og mabasa usab nato kini mga kaigsuonan sa pulong sa Dios. Hallelujah. Throughout the Bible, we see time and time again where God's own people to turn their backs on Him. Some of you reading this don't love God the way that you used to. Prayer is a burden now. Reading scripture is a burden now. You don't witness to the lost anymore. So mauni ang gisulti mahitungod sa pagka-backslide. Mauni ang mga gisulti sa Biblia mahitungod aning gitawag backslide. Ang tanan maingon backslide. Okay, mauni siya mga igsuon. Kung ang tao magsugod na pagka-backslide, ang pag-ampo usa na kabugat nga trabahoon. Unsa daw? Unsa daw akong gingon?
Sama na siya, timailhan sa pagka kung bugat na ang pag-ampo. Pag bugat na gani kayo ang pag-ampo, but pasabot, di nakaganahan buhaton ang pag-ampo. Akong pangutana din nag-ampo pa ba mo? Dili, pag yun mo backslider. No? Dili lang de basihan nga, ming balik kas bisyo, ming balik kas kahilayan. Dili lang. Kung dili, kini din Kristohanon nga ni undang nag-ampo, sa may tawag ana, nagsugod na siya pagka-backslide. Muna nga, kita karon mga igsoon, para malikayan ang pagka-backslide, watch and pray. Tanan mo ingon, watch and pray. Para dili ka mabackslide, kugi sa pag-ampo. Tanan mo ingon, pag-ampo. Tanan mo ingon, pag-ampo. Diya sulod sa imong panimalay, Brother Lulok, nag-ampo pa ba imong mga sakop? Ha? Stirliling, ang imong kaubas balay, nag-ampo pa ba? Brother Wilmore, nag-ampo pa ba imong pamilya? Kamong naglingkod diya, nag-ampo pa ba mo? Dili pa mo backslider. Pero pag muhunong na mo gampo, wala na ampo-ampo, mas permanente pa mo at tubang og cellphone, wala na ampo-ampo, di na mo luhod sa Ginoo. Oh my God, backslider na, stirdi na. Wara-wara ko na inyong kamot, be. Okay, nag-ampo pa mo, Sterlita Pinahan? Amen. Das likod. Stirwinde, nag-ampo pa ba mo dito sa inyong balay? Ato nang kung sa produkto pa ni, na maligya bitag produkto, pag abot og isa ka tuig gina-inventory. Kung unsa ba ang nahalin o wa na diha mga igsuon ko nga klase sa baligya. Sa spiritual ingana pod, nag-inventory ta kung unsa man naapa ba ang kalipay sa pag-ampo. Hello. Sister Sipe, naapay pag-ampo sa inyong balay? Sister DC, nag-ampo pa ba? Nag-ampo. Sister Banjula, nag-ampo pa? Sister Raquel, nag-ampo pa? Amen. Kinsa na iwan ay ampo ay direbe? Taas ko nung kamot, kanang wala nag-ampo ay. Delikado na siya. Diba? Delikado na kayo nakabutang ka na bitang dili na gyud mo ampo. Naanak ka sa gitawag, na-expose na ka sa gitawag kadautan, pagbalik sa kalibutan o mahimong backslider. Kaya makapugong mga kaigsuunan sa Kristohanon nga magpabilin siya diha sa pagpangalagad nga adunay kalig-on kung siya mohimo pa sa pag-ampo. Okay, tanan mo ingon pag-ampo. Kusgo na to tanan mo pag-ampo. Unsay giingon sa Biblia, pagtukaw o pag-ampo. Matthew chapter 26 verse 41. So, ginatudlo na kanunay mga igsuon sa pulong sa Dios. Ug ang tibok Biblia ato nang makita, makadaghan mga kaigsuunan ko nga ang atong pagpangalagad sa Dios, kung muhunong na gani ang tao sa pag-ampo, nagsugod na siya talikod sa Ginoo. Sa manang talikod, Sister Dina, kanang talikod na ka. Brother Wilmore, sa may but pasabot anang pasabot mo talikod na ka. Ha? O mo aksyon na kagbiya. Talikod na gani ka, o mo biya na ka. So ang tao pag muhunong na sa pag-ampo, ang Kristohanon pag muhunong na sa pag-ampo, musugod na siya, Brother Carlos, sa pagtalikod sa Ginoo. Hunong naman siya kampo. Kaya ang makapaatubang nato nga mahimong dili ta maulaw sa Ginoo, way lain ang mga pag-ampo lang, sulayan ninyo nga moampo mo. Mabati ninyo ang presensya sa Dios. Pero kung wala kay ampo-ampo, perting layuan na nimo sa Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios, mga igsoon. Shall we say praise the Lord? Nasulayan na ato mga kaigsuonan. Hallelujah, nga ang pag-ampo maoy atong pakigsulti sa atong Ginoo. Ang bahin sa kasulatan,
Pag musunong na gani ang Kristohanon sa pag-ampo, mapalayo na usab ngadto kaniya ang gugma sa Dios. Everybody say praise the Lord. Wala na nahigugma sa Ginoo. Wala na siya pagtagad sa buluhaton sa Dios. Kung nahimo siyang kagalingon nga ang pag-ampo lisod na niyang buhaton, bugat na kaayo og dili na niya mabuhat. Ang pagbasa o pagpaminaw sa pulong sa Ginoo lisod na niya buhaton sa iyang kinabuhi. Igsuon ko, sultihan ko ikaw karon, naa na ka sa gitawag pagka-backslide. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Shall we say praise the Lord? Ang pulong backslide, mauna mga kaigsuunan ko, nagpasabot nga kana usa ka taong nangalagad sa Ginoo og mingbiya og ming talikod. Nagpasabot ang pulong backslide, nagpalayo na sa kalihukan sa Ginoo. Nagpalayo na sa atong Ginoo. Ang usa ka backslider, maong usa ka naglakaw sa sayop nga mga binuhatan. Unsa daw ang backslider, Brother Rode? Nagsugod na siya sa lihok sa mga sayop nga mga binuhatan. Mao nay backslider. Naglakaw siya sa paagi sa pagkadautan. O wala na siya mga igsuon nagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Matud pa nga ang backslider, ang tanan mingon backslider, nagpakita sa iyang kagalingon sa inatras, inay sa pag-uswag. Sa daw ang backslider? Sa daw Ben ang sa Brad Steven ang backslider? Ang backslider daw nag-inatras. Saan ba nag-inatras? Ano no? Ang kwan daw, Brother Kipkipan, ang tao nga na backslide na, nag-inatras. Pero kung makita ni mong tao nag-abante, abala ginay-hinay basta kay nag-abante. Walay papaspasay. Laman na mo katapad, igna, bisan hinay-hinay, basta abante. Oh, kana, wala ginay-hinay, basta abante. Hello? Hello? Akong pangutana sa inyo, nag-abante mo, nag-inatras. Tupag na yun. O saman, ikaw Brad Lok, sa imong kaugalingon, ikaw may makakita sa imong kaugalingon kay Balo. O saman, nag-inatras na ka o nag-abante pa ka? Ang kalihukan dahil sa tao, mahibaluan nimo sa imong kaugalingon kung backslider na ka, kay ang imong pagpangalagad sa Ginoo, Brother Marjo, nag-inatras na. Pero kung nag-abante pa ka, bisan hinay-hinay, dili pa ka backslider. Ayaw ginatras ha. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Ang backslider naglakaw og nagkinabuhi sa sayop nga paagi. Kini. Ang backslider, para masabtan yun natong maayo, no? Unsa man ang backslider gyud? Sa inyong pagsabot, Sir DC. Ha? Nibalik ka sa sinibalik? Sa kahilayan. Ngano man di ay? Asa man siya gikan di ay? Okay, maunay buot pasabot para mas masabtan nato Sterlita. Ang backslider nangalagad na sa Ginoo ug nibalik sa kahilayan. Kay kini man kung nangalagad, siyempre dili naman garilyo. Dili na palahubog, dili na palainom, dili na sa pa. Sa may naas kailayan. Litok na yun mo, sa pa. Dili na sugarol, dili na kawatan, dili na bugoy, dili na bugay. Kaya mo, ka nag-isgutan na to. Mo na yung mga trabaho, mga igsuon ko sa mga taong wa mga lagad og Diyos. Sadyang nangalagad na, ang tawag na, believers. Magtotoo. Mawala na to tanan. Palakpakan sa nato ang atong Ginoo.
Backslider still this eh. Pagka backslide, mangawat na pod. Hello? Alam ka ninyo? Kaya kung magtotoo, nangalagas ka doon, di mag yun mangawat. Ha? Di mag yun manghilabot, di ba? Ang trabaho sa mga lagad, mauna, daghan kayong chicks. Trabaho sa mga lagad, daghay kabit. Igo-igo na po ni ron. Ba't mga young people, nadunggan ako kagahapon sa may istorya sila nga tawa ba? Pagkahuman ba to sa Bible training? Wala na tayo Bible training ha sa church. So every Saturday, 9 o'clock in the morning. So gusto mo magkaton sa pulong sa Ginoo, anhilang mo sa simbahan. Kada Sabado, alas 9 sa buntag. Lahi ng kada adlaw mga kaigsuunan ko, Monday to Saturday. 5 o'clock in the morning. Unya pagka alas 12 sa udto, nanapoy buluhaton na to. Pagka alas 8 sa gabi, inaanapod. Pero dili diri sa simbahan mo anhi mo. Sa inyo lang cellphone. Sa Facebook, sa live streaming, o sa YouTube na to. So kagahapon, liid ko sa mga young people human sa training ba kay ako'y nadunggan mingingon nga naunsa man ka wa pa gani ka na minyo daghan na makagkabit. So pinulungan na sa mga young people asa man ni sila kakaton. Gignan niyang kauban ba nga naunsa man ka bro, naunsa man ka bro wa pa gani ka maminyo daghan na man kay kabit. Oh lo. Asa man kadapita na nila na imbento mga kaigsuunan ko, no? Maunay mga trabaho sa dili magtotoo. Ang trabaho sa di magtotoo, hala, kinabitay. Ang trabaho sa di magtotoo, hala, inuyabay. Ang trabaho sa di magtotoo, hala, binisyuhay. Tanan mo yun, Ig na makatapad, bitaw. Ig na ba yung makatapad, bitaw. So kabalo na mo sa backslider, kabalo na mo. Kabalo na? Pag mga lagad siya sa Ginoo, katong tanan natong gisgutan, mawa na to. Magtotoo naman siya. Di na siya kawatan, di na siya chick boy, dili na siya mga bit, dili na siya magbisyo, dili na siya mamamatay tao, dili na siya kriminal, gibag-o na tanan ang iyang kinabuhi, kay nangalagad naman siya sa Ginoo. Karon pag mo backslide siya, balik na pud tong bisyo sa kinabuhi. Sakto to still DC. Balik siya sa kalibutan. So sa atong gibasa, ug atong pagtulunan karon, mauni ang mga Kristohanon nga nag-inatras. Ang tanan mo ingon, atras. Asa may gusto ninyo, inatras, abante. Mag-inatras ta, wag iti kapuslanan na na. Di ta kaabot sa tong padulngan. Kung mag-inatras ta. Brother Lulok bitaw, ignon siya perminti nga. Kano dito magikamusimbas kasiklan nga na may simbahan dire? Gusto mang Brother Lulok makaabante. Kaya kung dito, maka-inatras, mantingali yung nauna kung dito siya. Abante, yun atong pilion, di ba? Okay, tanan mo ingon, kusga, pag ingon tanan mo ingon, abante! Kusga, tanan mo ingon, abante! Oh, abante ha? Bahala ginay, basta abante! Ay, balo mo sana sa Sugilanon, nga nang lumba kuno sila, kaya ganito yung naglumba nga perting hinaya ang isa. Kitsa toon sana, nagan sa elementary na. Istorya ba sa, kitsa ganito, mananap ba, mga mananap nga naglumba? Kitsa? Ha? Kitsa ganito? Pagong at saka si Kuniho. Saan man ang Bisaya ng pagong? Bao, unya ang Kuniho. Si Bisaya ng Kuniho. Rabbit, English mo ng rabbit, Bisaya. So may Bisaya to na ng Kuniho, no? Naglumba kuno sila. Di grabing katawa, nangansaw pang rabbit. Pakiglumba man kanako nga
klaro anang imong linihukan nga malnurison kayo. Sige lang. Sige, sugdan ko no na to. Sugod ko no sila mga igsoon. Gibebi ay lang sa rabbit ang kuan. Kanang sani? Ang bao, ang kuniho ang pagong. Sugod na sila sa ilang kompetisyon. Pag-abot ko no sa unahan kay nagara-gara lamang ko no ning rabbit. Dugay pa kay to kay minos kay glihok adto. Kaagi man ko no si og kahoy nga perting labunga kay dahon. Bugnaw kayo hangin-hangin. So hingsandig sa kuno dito ang rabbit. Nya samtang iyang giulat-hulat ang iyang kagukod. Hulat-hulat niya diri magito moagi kay diri man minagsabot nga moagi. Diri to ako ang hilat-hulat. Samtang sandig siya gihuyop sis bugnaw hangin nakatug. Katug siya. Naghagok pa gani. Na mga tao no, basta mo ato nagsimbahan, bation yung hagok. No? Hawiri ko nung kamo siyang katapad, basig naghagok na. Hawiri ko no ba? Uyog-uyuga po, uyog-uyuga. Uyog-uyuga ba? Uyog-uyuga. Wa pa di ay gahagok, wala pa. Wala pa katug. Pag mata sa rabbit, ay naunsa man mga kaigsuunan kay pagmata niya tan-aw niya sa gianan naa na may tamak sa bao tan-aw niya grabing kasubo niya pag tan-aw niya sa unahan tuan na nagwarawara na sa kamotong pagong kining daog na abot na sa finishing line hinay tuod kayo pero lahutay. Amen. Hinay kayo pero lahutay oy. Tuloy-tuloy. Wala na yung gialintana mga kaigsunan ang kainit, kakapoy, basta pa dayon, bahala ginay-hinay. May mo ba nato ng ilustrasyon sa kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo? Tinuod kapoy ning kinabuhi igsuon. Kapoy ning kinabuhi sa kalibutan. Pero sultihan ta ka. Ayaw paghunong, ayaw pag inatras. Padayon sa unahan. Sigurado gyud ang imong kadaugan. Palakpakan nato ang Ginoo. Ang pagpangalagad sa Dios para dili ka mabackslide, ayaw og inatras. Mag-uswag ka sa imong pagpangalagad. Ang backslider nagpakita mga kaigsuunan sa dili na Kristohanon nga pamatasan. Tanan mo ingon amen. Unsa daw ang backslider? Nagpakita sa sayop nga pamatasan. Nagpakita sa dili maayong sumbanan. Ang backslider mao ang pagtalikod sa daghan kaayong paagi. Paghunong sa pagsimba. Pagkawala sa kainit sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Unsa daw backslider? Paghunong sa pagsimba. Unya, matod pa, pagkawala sa kainit sa pagpangalagad sa Ginoo. Pagpalayo sa buluhaton sa Dios. Og sa pagbalik sa daang gawi sa pamatasan. Mao na siya ay backslider. Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Kusog nga pagpalakpak mga kaigsuonan. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Okay. Padayon ta mga igsoon. The word backslide is spiritually demonstrated nabot pasabot ani mga kaigsuonan. Dropping out of the church, losing fervor for the Lord, walking away from a ministry, and falling back into old habits.
A backsliding condition could indicate the person was never saved to begin with, in which case the backslider is only showing his true colors. Hibalaan ang tinuod nga kolor sa backslider, mga igsuon. Apan tungod kay ang usa ka tawo, siya mahimong luwas diha kang Kristo. Ang Dios dili mo salikway sa iyang mga anak gikan sa iyang pamilya. Hinunua sa diyang magisgot kita bahin sa pagtalikod. Atong gipasabot lamang nga ang usa ka tawo namugnaw na sa iyang pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Kabugnaon, backslider, mga igsoon. Ang usa ka backslider nga kondisyon mahimong magpakita nga ang tao wala na gayud maningkamot sa pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo. Mga kaigsuunan, nainindot kaayo dire nga gisulti mahitungod sa pagka-backslide. Maminaw mo ha? Tanang naminaw mo, ingon amen. When you backslide, you kill unbelievers of hope. Grabe ni ba? Saan yung sibot pasabutan eh? Kung ikaw mo backslide, atong Bisayaon? O sabta na to? Bisayaon na to. When you backslide, you kill unbelievers hope. So may Bisaya ana, Sister Naomi Jane. So may Bisaya ana. If you backslide, you kill unbelievers hope. Kisa ko na yung maka-explain ana be. Sister lang sa may but pasabot ana. Osbon ako ha. When you backslide, you kill unbelievers' hope. Brother Malapa daw. Oh, that's good. Pag ikaw karong nangalagad sa Ginoo, pag muatras ka, pag muundang kas pagpangalagad, patay ang paglaom sa dili magtotoo. Kaya ang ilang gilauman, ikaw. Saan na sila makakitag kaluwasan kung wala ka? Sabtan ninyo more? Patay sila, kaluman. Wala na sila makita. Wala na sila ihimplo. Wala na mo abot nga kipkipan nga maluwas kung muundang si Brother Berto. Ngano, kanang mga taong unbeliever, nagtanaw na nimo. Naniid na nimo, Brad Carlos. Kay ikaw, kita ang kahayag, aning kalibutan na. Kung mawala o mapalong ng kahayag, wala na makita, mga igsoon. Sabtan ninyo? Muna nga ayaw mo backslide. Kabi nimo ang mga kalibutan, ang mga unbelievers, may ingon na Kristuhanon man lagi na, pero kusog man lagi mamalikas. Paong ilang paglaom. Hello? Kristuhanon man na, pero wasa lagi. Nangabit man lagi na. Paong ilang paglaom. Patay ang paglaom sa unbeliever. Kristuhanon man ka na, pero inigaaway sa asawa, grabe man manawag og yawa. Patay ang paglaom sa mga unbelievers. Kadungog mo? Ayaw patya ang ilang kaluwasan. Maluwas pa na sila tungod sa imong pagpagamit sa Ginoo, tungod sa imong pagpakita sa kahayag ngadto igsuon ko sa mga unbelievers. Nag-request ka nga maluwas sila, nya ikaw nagngit-ngit. Nag-request ka, nag-ampo kas ginumaluwa sila niya, ikaw mga igsoon backslider na. Hello?
Usa ang niya karon dinhi, kung ang imong asawa wala pa kapangalagad, ipakita bana nga padayon ka nga naa sa kahayag sa pagpangalagad sa Dios para ang imong kapika sa kinabuhi madanagan og muuban na kanimo sa kabaguhan nga imong nabatunan. Asawa, kung ang imong bana wa pa kapangalagad, padayon ipakita ang imong pagkaehimplo. Brother Lulok, gusto ba ka maluwas ang imong asawa? Gusto ka? Gusto ba ka, Brother Lulok, tanan nimong mga anak mabautismohan? Samtang dili pa kakuhaon sa Ginoo, ayaw gid pag-backslide kay kana sila imong giampo maluwas na silang tanan. Bisag unsa nila kagahi, mga igsuon. Pero muundang gani ka, Brother Lulok, moingon na din imong asawa nga tuwa lagi. Imbis kay kaalagaron ako, surrender man lagi ka. Di ba? Mawa, mapaong ilang kadasig, mawa ang ilang paglaom. When you backslide, you kill unbelievers' hope. Wa. Tanan mo ingon, amen. Your backsliding can be the reason that someone doesn't get saved and goes to hell. Na mga impierno ang tanan. This is a serious. You might say, well, I don't want the responsibility. But it's too late for that. When you backslide, you become a coward. Ayaw gug backslide mga igsoon. Para ang imong silingan maluwas, ang imong igsoon maluwas, ang imong asawa maluwas, ang imong bana maluwas, maluwas ang tibuok nimong mga anak. Padayon sa pagpangalagad. Amen. Amen. Shall we say praise the Lord? Ay lang surrender. Undang mga igsoon. Diba? Brother Wilmore. As Brother Wilmore. Kung nihunong kag simba more, sa imong una-huna, makapangalagad ka na si Brad Junjun. Ay magsuon. Ha? Si Brother Rune, makabalik ka nagpagpangalagad. Kung pag-abot nila dire, palahubog po kamor. Magtagay-tagay na mong tulo. Nya pagkauman, magsumbagay na mong tulo. Wapil, pas papadudong. Tinuod mo na. Pero kay pag-abot nila dire, grabe ang pugong ni Mumor sa pagpangalagad sa Ginoo. O sa gihimo sa Ginoo silang kinabuhi. Grabe na, dili na magwanta. Surrender na gani istiripin. Di ba? Musurrender na ka. Kung wala mo'y nakita nga nangalagad sa inyong pamilya, makauna-una ka mong pangalagad. Sa tinuod lang, igsuon ko, sultihan ko kamo. Tungod na sa inyong mga nakita, nga niya ato ning sundugon kinaghayag ang kinabuhi. Walay kapuslanan ning atong gihimo, madaot rata, magubarang atong pamilya. Pero sa akong giingon, kung nihunong kamor, pag uli nila, nang uli sila, unya, ikaw po mo, gakamang-kamang sa dalan sa kahubog. Diba? Tanan mo ingon mga igsoon, dalaygon ang Diyos. Tanan mo ingon, dalaygon ang Diyos. Mga young people diya sa likod, naminaw ba mo na ako? Mga young people, paminaw mo maayo, pagtulunan eh. Ay mo sige, kuhit-kuhit, gara-gara diya sa likod. Paminaw mo maayo, makakaton mo ani. Tanan mo ingon, praise the Lord. Kay kining butanga igsoon, mawala ang paglaom sa mga dili magtotoo sa imong mahal sa kinabuhi nga wala pa nagtuo, wala pa mangalagad. Unya ikaw mo'y gilantaw kung asa kataman. Kadugayan mo surrender na sila sa Ginoo. Muuban na nimo sa pagpangalagad.
og parehas na dayon mo bag-o nang kinabuhi nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo para mo makadawat og kaluwasan mga kaigsuonan. Di ba? Nindot kayo. Ako kung ako magpadayos pagpangalagad, ang akong mama kung wala ni nagpadayos pagpangalagad, kining among mga parinti pod, mga gahi pod, mga sa may gahi, ulo liog. Wala na sila makita. Amen? Nan kung kita parehas tatanan nga naggit-ngit. Kadumdum lang yung ko pag uli na ako dire. Nagpastor na gugkugod. Uli ko, ingon day. Pag uli na ako dire kay kato si Brother Warley Ginar, grabe man kabugoy kayo. Pati mang buguya gyud, gukuron ko niya ng mga kuan diha, basta makainom na to. Ananaon rin niya yung pusilo, lumbag dagang mga bugoy. Pag abot ako dire, siya pa inihangyo na ko nga, pastor naman yung ka, ayaw nagbalik sa Manila. Dire na ka magpastor kay dagay mga kalag dire looy. Pero siya pod looy pod. Kasi kira magkahubog to. Lagi, sige na itong kahubog. Kasulay magani ko anto nga musul, direg simbahan nga mag-ana-ana og kuan sa pistula o. Ni ang tigpugong po niya, Sir Charlie, Sir Daday. Naman to'y taas og kuan nga pusil, pananaon din niya o. Pag mag-wild na, tanan laging bugoy niya, lumagdagan. Amen? Unya katong panahon na mga igsoon, 2005 man to. 2003 o 2001. 2001. Kung pag-uli na ko dire, pareha mi ni Brad Warley og binuhatan. Saka mo tong pag-uli na ko dire mga igsoon, muot gyud ko ba? Namuot gyud testimonyo na ko sa inyo, namuot ko ba kay pag-uli na ko dire. Nagtuo man na si Prisco nga bugoy paghihapon ko. Prisco ba? Kailan Prisco? Ha? Ay naka-live ra ba dahi tanong? Sige lang, tinuod man pud ni. Iyang asawa kinsa si? Naunsa man si Merlin ingon man sa ako nga, bayri ra tong imong utang nga kulapo. Na ako na ko'y utang ang kulapo sa unang panahon. Iko grabe. Ako magyong kabaluan lang na ko'y utang. Pero siya, kung nawag yung kabaluan lang napabukoy utang kulapo. Muna kung pag-ingon mga kaigsunan sa inyo, kung niuli ko nga parehas ra gihapon, kaniyad to. Nakamoy kabaguhan sa kinabuhi karon. Na? Mausap ka ng dagan sa atong pagkinabuhi? Wala oy. Dili. Nganong naingana mo kay kanunay gipamatuod nako mga igsoon sa grasya sa Ginoo nga bisan unsa day kadautan sa tao basta mga lagad maghinursol magbago sa kinabuhi na pagyud day paglaom. Palakpakan nato ang atong Ginoo igsoon ko. Anak ko ni Prisco kay sa una mo man ay among mga barkada gud sa una gigagmo gagmay pa mi hantud nga ulitaw mi. Nuroy mi diri mga kaigsuonan nga bukid. Pag panuroy na mo aning bukid, grabe kalata ang inom pa imo mga kaigsuonan. Nya grabe lagi. Igni mo katapad grabe. Igni mo katapad grabe. Pero karon nga gipang tawag na tas Ginoo. Nya napay magbinuang sa ato mga igsoon murag sulay-sulayan ka. Kapilar na imo ignon nga wa na expire na nako ng mga buhatan na. Ikaw Bradlo, ginahagad gyapon ka og inom kanang hubog-hubog kasi mga barkada sa una. Gihagad gyapon ka. Karon? Nya unsa may sulti paghagaron ka nga inom sa ta, Bradlo. Unsa may sulti sa imo sa ila, unsa may imong isugilon sa ila. Kagahapon ay Kristohano na ko nakasultihan ay. Kada adto ko nung trabaho hagaron ko no siya og inom sa mga barkada ignon ko no niya nga kamo lay inom kay expire na ko ana. Human ako ana.
Tanan mayon, praise the Lord. So mauna nga daghan man ta ika-testimonyo, wala ta karon kung ang nag-una sa ato wala nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Busa kamo nga pamilyado nga niya din ni karon, kung magdugay pa og balik ang Ginoo, padayon sa pagkinabuhi sa pagpangalagad. Kanang inyong mga anak, kanang inyong mga apo, kanang inyong mga silingan, mangita na sa inyong klase sa pagpangalagad. Moabot rang panahon nga muuban na ninyo og maningkamot na mga igsoon sa pagkinabuhing matarong, kay kamo nakitaan nga naghayag ang kinabuhi. Palakpakan nato ang Dios. Kusog ka pagpalakpak. Hapit ako magtapos. Nana ba'y nakatunan ninyo may tungod sa backslider? Nana? Sister Elizabeth, nangandoy ta ngayong parinti sa Ibuano, sa Nuibe, sa Hingoog, ng makabatog kaluwasan. Kasagara sa ila, nag-BBI. Kasagara sa mga parinti na to, nag-BBI na to. Pero sa ilang pag-BI, there is something na sila pagbati, silang kasing-kasing. Nagbago na po kagreliyon. Pero ilang nakita ang kahayag mga igsoon. Palagpakan nato ang Dios. Okay, nata. Duha na lang niya, duha na lang. Ang gitambag sa atong Ginoo para makalikay tas pag-backslide. Mga young people, dalagag ulit tao. Nanay, tatay, ni adin hitanan karon, paminog mayo. Para makalikay ka sa pagka-backslide, watch and pray. Ayaw ginatras. Padayon sa pagsimba. Amen. Bahalag hinay, pastor. Bahalag hinay. Basta kanunay. Naingon ni Lula. Akong nanay ba? Katos nanay Miri ba? Strinday. Hello. O sa sulti ni Lula Miri? Dugay naman tong namatay. Matod ba niya? Sa to ingon niya, diya man ang anak Strinday. Sa to ingon niya, Strinday? Imo tong mama, yung kakabalo, ambot. Sa man ang tinubagan na. Sa ako ng Lula na dunggan, ganang ingon siya nga. Ha? Bahalag hinay, basta kanunay. Sinultihan ba nas mga tiguang? Bradlock, di ba mo na mga sinultihan sa mga karaan sa una? Bahalag hinay, basta kanunay. May aplikar na to na sterlitas, pagpangalaga na to sa Ginoo. Kaya pagpangalaga, dili papaspasay. Importante makaabot sa finishing line. Hinay-hinay, basta kanunay. Palakpakan na to ang atong Ginoo. Duha na lang ka word. Backsliding. Duha na lang ka sentence sa tong kanon mga igsoon ko. Backsliding generally first begin with neglect of private prayer. Unsa daw? Sa daw yung backslide, Brother Stephen? Backsliding, matod pa, itong gibasa, generally first begin with neglect. Of private prayer. Pagbot pasabot anang neglect, bot pasabot anak kanang imo nang gi salikway. Wala na kay prayer sa imong kaugalingon. Kasagara magsugod ang pagka-backslide kung wala na gitawag private prayer. Private prayer. Tanan mingon private prayer. Sa manang private prayer. Napa mo'y private prayer? Pribadong pagampo ba? Bisaya. Pribadong pagampo. Napa ba? O sa may tawag anang private prayer? Asa man nadapit may tabo? Ha? Pagtuwa ka sa eskwelahan, gibati ni mo ampo ka. Suod ka dito sa CR, mag-ampo ka para di ka madisturbo. Suod ka sa room, ngaway tao.
Mulingkod ka skilid mga kaigsuunan ko, ilawom sa kahoy, nagampo nga way mga tao makadisturbo nimo. O sa imong balay, ikaw lang nagayusara, adto ka sa imong sulod sa imong balay, magampo ka, ikaw lang usa. That is private prayer. Amen. So pag wala na diha sa imo ha, sulay kuno ninyo, katong wala pa kasulay, basig ang inyong pagampo kana mo, ampo lang mo na ikauban. Muampo lang mo pag naa sa simbahan. Muampo lang mo mga kaigsuunan ko kung daghag mga tao kauban ninyo, sulay kuno ninyo pagampo mo nga kanang kamura gyud. Taas kuno ang kamot na kasulayan abi kanang nagampo mo nga kamura gyud. Oh, nakasulay na gyud mo, salamat sa Ginoo no. Kay naay klase mga Kristiyano no ba, di mo ampo. Kung way makadungog. Kanang iyang pagampo, padungog-dungog na. Kristohanon diri nga ang iya kung bana kuno bisyoso kayo, ampo siya mga Ginoo, maluoy ka nga kung bana baguha kung di patya. Padungog-dungog wala. Ayaw nagipadungogod. Kung nakaiampo, ayaw nagipadungog sa ilaha. Amen. So nakasulay na tang tanan, private prayer. Epektibo kayo ang private prayer. Dito sa imong uma, panahon naglampas ka, pwede taon-taon mo relaxa ka para mag-ampo sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. Nindot ka ng private prayer, makahunata, way listurbo. Praise God. So ikaduha mga kaigsuunan ko, when you are not sure of your salvation, when you are not sure of your salvation, it is very easy to get discouraged and to backslide. Aroy, kinidaing wa kay sana wa ka kasure sa imong kaluwasan. Murabag ang imong pagsimba ataw-ataw. Kung sa sugal pa sa una, tawag ana butaw budi. Kabaluhan sa butaw budi. Isa may hilig bilyard din eh. Bilyard ba? Kabalo man nag-bilyard? Hindi naman ta anak karon kay sugal man. Sugal naman na. Ang bilyard mga igsuon ko, pag may kasalipod, pag imo gyapon siya pugsog tira, pag dili may sakto pagkaigo ang imong bato nga imong tirahon, pag maigo ang lain, sa may tawag ana. Si tawag, kadua mo bilyard, wala mo kadua sulay bilyard. Dili na lang sa bilyard. Kay burag wa kay ka kuaning uban unsay bilyard. Sa pagpangalagad sa Dios, pag dili ka sure sa imong kaluwasan, Sister Jayjay, but pasabot ataw-ataw ang imong pangunahuna sa imong pagpangalagad sa Ginoo, way klaro. Wa pagyug ka, wa pag nilugdang ang imong pagsabot may tungod sa kaluwasan. Ataw-ataw tawag ana. So unsay sulti mga kaigsuunan, when you are not sure of your salvation, it is very easy to get discouraged and to backslide. Sayon ra kayo ang pag-backslide. Still Dorina. Perting dali ara ma-backslide. Kung ang imong kaugalingon dili ka sure sa imong gihuptan nga kaluwasan. Pero kining tao nga naghupot sa kamatuoran sa kaluwasan, lisod kay na imo i-backslide. Ngano man, sure man ka sa imong nahuptan. Palakpakan nato ang Ginoo. Mao bitaw ning uban. Dalira kay mobalhin og relihiyon. Tagaan lagbugas gamay, balhin na dayon. Tabangan ta kag trabaho, pabutis mo lagi tulo ka persona. Dawaton ta ka sa kong kumpanya, pero pabautis mo sa tulo ka persona. Dili magud siya sure sa kaluwasan, pabautismo imbis kay nabautismohan na sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, pabautismo sa amahan anak nga espiritu nga way pangalan, tungod lang sa trabaho. Hello.
Dali ra siya mabackslide kay dili siya sure sa iyang kalawasan nga nadawat, mga igsoon. Kamong naglingkod diha, sure na ba gyud mo sa inyong nadawat? Itaas ko na ang iyong kamot sa sure na gyud be. Kanang di na gyud mo mobalhin bisag pag ang anghel mo musangyaw ninyo. Grabe naman po na, pastor. Kung anghel na po tingali mo doon lang kung musangyaw, mo tuo tingali ko diretso. Oy, igsuon ko ingon ang Biblia, bisan pag anghel mo naog ikas langit, musulti kanyo, sukway sa nadaan sa Biblia ang ginasulti na daan, ipatunglo, bisan pag anghel gani. Ikaroon nagdalang noodles sa karton, nadala na ka? Ha? Tagaan lang kag 5 kilong bugas, nadaan na ka? Agoroy! Igni mo katapad, agoroy! Igni mo katapad, agoroy! Usbo na ko. Diya sa likod. Dilita mo kay maklaro. Unsa man? Sure na bagid mo sa inyong nadawat nga kaluwasan. Itaas ko na inyong kamot. Kung sure na gina inyong pagtuuhas Ginoo be, taas ang kamot. Wara-wara. Ang uban, wala man lang itaas. Alanganin pa mo, alanganin. Kanang siyorgo ka sa imong nabatunan, bisa kinsa pay mo kumbinsin nimo, Brother Alexander. Bisa pag mo ingon, bisa pag anghel lagi manulunda mo naog nya ignan ka nga, Alexander, pabautismo sa ama na anak ug espiritu. Tagaan kag sa kasakong bugas. Kung di ka sure sa imong gidawat nga kaluwasan, automatic. Bisa pag dili anghel, isang tao ra, basta na'y bugas. Balhin ka. Di mo ka sure sa imong nabatunan. Unang nangutana ko ninyo karon, unsa man sure na bagid mo aning inyo nabatunan? Ha? Palakpakan na to ang atong Ginoo, mga igsoon. Murag pag-apply ko no sa SM ba? Robinson, SM, igsuon ko matud pa sa usa ka amigo nako nga di gyud ka madawat diha basta dili ka iglesia. Ade perting lipayas iglesia kay bisag katong mga tao, mga kaigsuonan nga dili iglesia, magpabautismo mo anib lang sa iglesia para makatrabaho. Walay sure di ay ang imong pundasyon. Amen. Aw di ay mga kaigsuonan karon sunod semana natay schedule sa bautismo. Sa tanang wala pa na bautismo sa pangalan sa atong Ginoo. Natay schedule sa atong bautismo sunod semana. So sa wala pay bautismo do lang muna ko istorya mo nga magpabautismo na mo para sure na ang inyong kaluwasan. Kay kanang atong pagsimba, kanang atong pagdaig sa Ginoo, kung wala tay bautismo dako kay kulang. Kaysa tinuod lang kung ang tao di gyud mabautismohan, matud pas Biblia, dili gyud siya makasulod sa gingharian sa langit. John chapter 3 verse 3 up to 5, except a man be born again, be born of the Spirit, be born of the water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Sayang ang imong gihaguan kung kay bautismo. So karong sunod semana, praise God, katong wala pa yung mga bautismo gikan sa mga bata hantod sa mga hamtong, duol mo nako para maghimo ta sa pagbautismo, mga kaigs. Palakpakan nato ang atong Ginoo. When you are not sure of your salvation, it is very easy to get discouraged and to backslide. So kita sigurado na, ako sigurado na. Nayo sa kareliyon mga kaigsuonan, ming dool nako, meeting namo to sa barangay. Humag-meeting sa barangay, ming dool siya nako, pastor sa kuan, pastor sa lain nga sikta. Humag-meeting barangay, sir din siya, ana din siya nga. Kinahanglan gyud nga ang kamatuoran sa doktrina maitudlos tanang taga barangay diri sa Kasiklan. Ako siyang gitubag unsa nga doktrina. Iyang gisaysay ang doktrina mga igsoon. Gignan ako siya, pastor kanang imo gisaysay nako doktrina na ninyo. Doktrina na ninyo. O gignan ako siya, pasalaygan ta ka pastor, isaysay tanan nimong doktrina sa ako, pasalaygan ta ka, di gyud ko makabig nimo.
tiguang naman siya mga igsoon, mura galingo-lingo siya pagsulti nako eh. Ikaw isulti tanan ang imong kahanas Biblia. Mura maghagit po tong ako gamay ba? Isulti tanan kay siya may naguna-una god. Sige, kung suwito kas bersikulo, suwito kas Biblia. Isulti tanan ang imong nahibuluan mahitungod sa kaluwasan. Sige, isulti. Kaysa dili pa ka makasulti, sultian ta pug ang daan. Bisag unsa pa imong isulti nako, di nagyug kumuuban sa imong reliyon. Kay ako sigurado nako aning akong gibarugan. Muna nangutana ko niyo, sigurado ba ang inyong gibarugan? Tanan mo sigurado? If you are not sure, sa imong gibalugan kung dili ka sure, adali ra kay kang di manggug ka sure. Pero sure ka, bisag kinsa pay mo wali nimo. Bisa pag manulunda matud pa ni Pablo, manaog mga igsoon og sultihan ka. Dili na ka mo dawat ngano man. Sure na ka sa imong nadawat. Palakpakan nato ang pulong sa Dios. Salamat sa mga pagtulunan. Abay nakatunan mga igsoon. Tanang naikatunan na imo ingon dalaygon ng Dios. Manindugtang tanan atong daygon ug atong palakpakan ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nindot nga mga pagtulunan mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Pasalamat na sa Ginoo sa mga pagtulunan. Amen. Hallelujah. Praise God. So, para dili makalimot mga igsoon mga atong mga kaubanan sa buhat, no? Brother Johnny Boy, brother Ronel. Sa bulan sa Mayo, ang schedule na to, binula na pod mga kaigsuonan. Balik tag schedule, praise God. Karon ako sa ning gitakel nga mga subject, importante kayo ni sa ato. So magtudlo nato sa Sunday school mga kaigsuonan karong May, bulan sa Mayo, si Brother Johnny Boy na po, tibuok Mayo. Pagka June, si Brother Ronel. Dahil mo kalimot sa schedule para makaprepare pod mo sa tatas nga gayon. Unya, ang pagtudlo nato mga kaigsuonan ko, gituyo nato nga nagyud tay gi-research, nagyud tay gi-katunan, nagyud tay gipamalandungan sa pagtudlo nato sa atong mga kaigsuonan kay para ang mga kaigsuonan mo hamtong sa pagpangalagad sa Ginoo. Magtubo ta sa atong pag-ila sa atong Ginoo mga igsuon. Shall we shout praise the Lord? Shall we shout praise the Lord? Hallelujah. Salamat sa atong Ginoo mga igsuon. Ako ning ihatag sa nagadumala nining taknaa mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Magampot ang daan gamhanan ug balaan nga Dios. Salamat sa mga pulong. Salamat sa Sunday School offering nga igahatag karon sa mga kaigsuonan. Ikaw magapanalangin kanila, magamit kining salaping bahin alas kalambuan sa imong iglesia ning dapitan. So God be the glory in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Okay, mo hatag ta mga kaigsuonan ko sa atong offering. Praise God. Sa ato ang mga buluhaton nga umalabot mga igsuon. Praise God aron atong masayran. Sa dili pa ta moadto sa pag-break sa pipila ka minuto mga kaigsuonan. Ako ay pahibalo ang atong buluhaton sa lawan-lawan mga kaigsuonan karong May 7, Domingo na siya. Og ang giingon ni pastor mga kaigsuonan nga mura og wala tay simba dire. Mag-prepare ta kay mag-usa ta og simba didto. Iyara nang ipahibalo mga kaigsuonan.
Ang ako mga kaigsunan, hallelujah nga, idugang nga pagpahibalo sa ato ang mga obligasyon sa atong mga saad, mga kaigsunan, mahitungod sa ato ang Thanksgiving sa Lawan-Lawan, mga kaigsunan, Thanksgiving anniversary sa Lawan-Lawan. Okay. Naay naka-pledge sa mga kaigsuonan. Kami diri ni Pastor 5 ka manok mga kaigsuonan og si Brad John Banjula naay 4 ka manok uban ni sila ni Brad Berto. Og sa financial kani maora ni ang nakalista diri mga igsoon pero matag usa ka nato natay madala mga kaigsuonan kanyahay na lang ta og dala atong itampo dito mga igsoon magtinabangay ta. Naaman sila gi-prepare mga kaigsuonan pero ikasabotan ni nga sigon sa atong makaya atong dalon atong himuon mga igsoon. Og sa financial nga bahin Pastor Bernie Macas 2,000, John Banjula 500, Dami Singataw 500, Lolok Torres 200, Elizabeth Fuigo 200 og nag-pledge pod Sister Joanne Trapal 1,000, Manuel 300, Noel Panhayan 500, Marjon 200, Berto Kipkipan 500, Benji 400, Caroline 300, Almari 300, Rudy Musni 200 bit. Para ni siya mga kaigsunan idugang og para sa atong speaker. Mao ni siya nga mga hatago nato sa ato ang Thanksgiving o anniversary sa Lawan-Lawan. Ang deadline ani karong katapusan Family Sunday nato mga igsoon, so makapansikay-sikay pa ta mga igsoon para nga atong matupad o matuman ang atong mga saad para sa buluhaton sa Lawan-Lawan. O maingon nga unsa may among madala bisag unsa imong nauna-unaan mga igsoon ato nang mapadala dito. Ang atong speaker si Pastor Harlon de Gelia mga igsoon. So unsa may imong pinaka the best nga angayan nimong dadon didto dad-a uban sa kalipay sa imong kasing-kasing o panalangin ang tangtanan sa Ginoo mga kaigsuonan. Maora to akong mga pahibalo og naatay mga sugo sa lawas, mag-break tag mga 2 ka minuto, balik ta para padayon sa ato ang buluhaton sa atong divine service.
Praise the Lord. Tanan mayon og praise the Lord. Sa dili pa mga igsuon magsugod ta sa atong divine service o divine worship mga igsuon. Adunay mga announcement, praise God, nga gusto na ko nga isulti diha kaninyo mga igsuon, praise God. Sigon sa gisulti sa alagad sa Ginoo mga igsuon. Doon na tay pagabuhaton mga igsuon ko nga pledges mga igsuon karon, praise God, but Family Sunday pa mga kaigsuonan ko kanang final nga ihatag mga igsuon. Ang mga tong goal mga igsuon ko isang atong drums mga kaigsuonan nga magamit po nato para sa May 7 sa Lawan-Lawan. So ang drumhead sa drums mga igsuon, kung makita ninyo kanang ang drumhead sa bass, drumhead sa tam-tam ug sa kanang gitawag nga snare mga igsuon, praise God, so damage na kayo. And then ang ingon sa alagad sa atong buhi nga Dios mga igsuon nga bisan sigon sa inyong makaya, praise God, magbuhatag mga tampo-tampo mga igsuon kay ang Lawan-Lawan na announcement na po dito naigna na po sila mga igsuon ko para sa atong goal nga drum mga igsuon nga mapalitan og drum head. Praise God. So karon mga igsuon, kung sigon sa inyong makaya, basta kinasing-kasing mga igsuon, 20 pesos, ingon ana mga kaigsuonan, tampo-tampo, praise God, para mapalitan nato ug magamit mga igsuon ko sa Lawan-Lawan ang drama nato mga igsuon. Dili ta mo kano kanang gitanan kanang drumhead ra, kana bitang puti, kanang paan ba drumhead ra niya. Mo nay paliton ra. Praise God. Ang goal is 7,000 pero karon mga igsuon ko, hallelujah, sa inyo lang sigon lang nga makaya. Praise God, kung asa lang ang maabot mga igsuon. Hallelujah, mao na ang giingon mga igsuon ko sa atong host pastor. Praise God. Og mga igsuon, andam na bang tanan nga mo hatag mga igsuon sa ginagmay, praise God. As long as nga kinasing-kasing mga igsuon nga hatag ninyo para mga igsuon ko sa pagtabang, praise God, para makapalit sa atong drumhead mga igsuon. Praise the Lord. So, ako mga igsuon is mukan lang og mga 50 pesos. Sister Jayjay, palihog na lang sa kan. 100 Sister Dorina. Pastora. 500 daw ila pastora. So, kinsa pa man mga igsuon. Sa kanang ginagmay lang 20 dako na kay nagtabang mga igsuon ko kay ang Lawan-Lawan nag-goal pud sila. 100 kang sister kinsa pa man mga igsuon sa ako nang ginaingon kanang sanang makaya ra gid ninyo, praise God. Pwede mga young people na makakaya na mga igsuon ko, praise God. Pwede mga igsuon nga muhatag para mga kaigsuonan sa atong agol karon. Praise God. Wala na mga igsuon. Wala na mo ikatampo para sa